morning, partner. Now we are in guess what? Asa ni nga area, partner? Kung naka-side tour mo dire, tultol na mo dire. Naami karon dire sa project sa E. Brown dire sa The Terraces. So kaning The Terraces, partner, is new project of E. Brown. Ayan. And kuan ni siya, subdivision lot. Actually pre-selling pa gyud ni siya dayon. Pero pila mga 80% na sold out. Grabe katsada ang location, partner, oh. Elevated siya. So kani siya mo ni siya ang Ignatius Enclave nga project yapon sa E. Brown nga nahuman na. Pero nana ni siya kaya po yung mga available ani nga pila na lang pod nabilin nga mga kuan units din sa ubos, partner, mo ni siya ang Adelaida Residence sa E. Brown yapon now. See? Oh. Ayan. What can you see? Si Sir di ay husband ni Ma'am Erlen. Alright. Oh, dagan ta. Makasulod ni Chef. Sir, Makasulod me. ako nga abrihan lagi, sir. Aw. Dili man maabre. Ay, di mong yabi. Mo man ni Adelaida man to, diba? Adelaida guard sa kuan. Pero kung diri mo mosulod. Sumo na siya ang Among ilocate tong available nga lote. diba? Sunara gyud. Kana mao gyapon na diya nga dalan. Ang Pero did wala dead end ba na inang siya. lagi. Na dire ang kuan gyud ang kini murag daghan na nga kuan. So yan, partner, dire day mosulod mi dire. Mura dito ta mosulod kung di ni siya maabre, sir, pikas. Dito ta. Pwede ra? Mag-pull out sa ako. Di mo ang yabi. Ambot lagi, mura giungot na ni sir kay. Kasi wala nang abli-abli, no? Dugay sa kadugay, no? Dugay na ba? Bayani, Sila, try. 1-0. So ginablihan pa, partner, ang gate ni Manong Guard para makasulod mi, para makita gyud nato ang plaster dito sa kadang area aning The Terraces. Oh, yan. Ganahan ka mag-realty? Yan ka enjoy ang mag-agent. Yan. So part pa ni sa Terraces dire. Part pa din ni dire pero didin na dito. Ay mahal. Wala na rin. Mao naman ilang. Unsay available nila? Kani Man ang side. 3 of 4. Dire. Kani. Ay nandiyan ta mosulod dito. May dire available. Be tanaw mapa be, Tanawa mapa. ka ring mapa, ma'am. Mapa. Manap. Kay Ventura Residence. Kaso mo na. Pag dito rin mo kay kalsada, so mao din siya. Kato ang Ventura Residence me. Okay na. Gilokit pa ang available nga lots, partner, nilang mami kay kani nga part is apil pa ni sa The Terraces yan na daring area. Ayan. Overlooking. Ayan. Kabalo ka mo basa ani yung mapa? Tanawa. Maturutunda dito, no? So kung moagi na itong ubos dito, mo itong dagko nga kanang cut na kita na. Ano yun?
Kani kinsaka man ta dire. Saka ni dire. Mura Oh, pa ni. rin liver. Ay, liver. Mali ni. Ano na ba? Saka ta. Oo, mo na lang Misura Residence. Oh. Kani mo ni dili. Oo, na Kani gamay ba dili mo ni dili. Kini gamay mo kana. Na. Dili ang dagko. Dili ang dagko. Akali mo pa. Ay, gamay o dara Ay, dara. kanina ay kani. Kani siya mo. Ah, sa kanila na lang. Ang mga makusay kay Oh, doon. dara lagi. Kani siya. Dito dako na siya. Wala sa tanan. Oh. Ana kanila iris. Ano ba? Dahil man ba? Balik mo yun. Oh, yes. Ayan partner, nalukit ra gyud namo ang kuan ang kanang location sa yuta para siyempre pag doon na nay buyer, doon na nay kliyente nga dadun sa site, matudlo na nimo sa mga available lots. So dapat labi na katong sa mga real estate agent diha nga dunay mga client, dapat ilokit da ninyo ang property, ilokit nyo da ng available nga kuan. So online naman ta karon, so dali lang dahil ninyo pagtudlo dayon sa mga client o buyer. Yan, nalukit na kay tabangan mi ni Manong Guard. Thank you kay Manong Guard. Oh, naa siya, sir. Kanang iya nag- Ay, ikaw ang daan. Mga 3 PM. Mga 4 day 4. So, partner, among tan-awon dito dapit ang kuan, ang available lots. Yan. So sa mapa partner, kaning part diri kaning nasa ibabaw mo ni siya katong tag 180 per square meter, then the rest diri nga part sa pikas katuning dagko nga siguro nasa mga 300 to 500 per ang cut sa area. So yan, mao ni siya partner. Yan. Basta tsadahan mo ng buyer. Ano kanindot sa ano sir? Sir, tsada sa agent ba kay adventure? Oh. Pila ni ang area dere? 375. So 375 square meter ang cut area diri nga side partner sa terraces. So yan. So, yan partner, naata sa pinaka ridge. So, muna ni dire ang katong kuan area nga makita nimo dito ang ubos nga mga subdivision. Ayan. See? See it? Okay. Yan. Oh, tanawa partner. Na dito ang Adelaida subdivision kani siya Montanya basta subdivision na partner. So mao ni nga area diri ang atong ginabaligya sa kuan A Brown that terraces overlooking yun siya diri. Yan. So
So kung magbalay si dire si sir, overlooking kayo, hawan kayo. Subdivision. Okay partner, nakita na ninyo ang kuan area sa Kaon niya, hapon. The Terraces sa A. Brown. Excited ninyo. So muli nami. At least katulto na mo ma'am. Dayon na nakaipakita ni sir. So after ana, pwede na mo rin mo-proceed sa Monday siguro. For i-chat ni Mr. Bots. Adaghan pa day available. So yan partner, diha lang nata nahuman ang atong site tour sa The Terraces of A. Brown Developer. So sa sunod na po nato nga site tour. Thank you so much. Bye sa mo, bye. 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 Babus. Grabe nga summer. Woo! Init. Sobrang init. Ah, oh, marami tagluto po dahil eh.